gentle breeze. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. How great thou art, how great thou art. Mga hinigugma ng mga igsuon diha kang Hesukristo, maayong buntag na usab ka natong tanan. Aniya na usab kita nining atong pagsimba, nga bisan kung nagkalinay-anay kita, apan naghiusag gihapon diha sa presensya sa atong Ginoo. Kini nga Domingo, diha sa sulod sa bulan sa misyon, atong gisaulog ang ika-12 nga kasumaran sa atong Feed My Lamb Ministry. Ug sunod niya ng 12 ka tuig, ubay-ubay na sab nila ang nakatapos sa pagtungha. Ug gani ang ato ang worship leader usaman sa nakatapos na sa kolehiyo, ug gwapa na kaayo, ug ingon man kaning ga-operate sa ato ang video. O uban pa nato nga mga sakop sa Feed My Lamb. So 12 ka tuig taas-taas na gyud ang mga katuigan nga kauban nato ang atong mga kabataan ug ato mong gipasalamatan tungod sa inyong mapadayunon nga pagsuporta sa mga programa pagpalambo sa mga kinabuhi sa atong Feed My Lamb children. Ug dili na sila children kaayo karon, no? Kay mga dalaga gulitaw naman. Atong gipasalamatan mo sa ilang mga kinabuhi nga nag-ambit ka sa ilahang paglambo, sa ilahang pagtubo. Ang Ginoo magapanalangin kanato, magapanalangin sa ato ang Feed My Lamb children o panalangin usab sa ilang mga panimalay ug kanatong tanan nga nag-usa gayud sa paambit sa ato ang mga kinabuhi alang sa atong mga kabataan. Maayong buntag kanatong tanan. Mga hinigugma, kita gitawag sa Dios sa paghigugma sa usag-usa tungod kay ang Dios gugma man. Ang gugma sa Dios gibuo nga kanato sukat sa atong pagkahimugso. Kita gitawag alang sa pagpaambit sa gugma sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Ang gugma sa Dios gitudlo nga kanato pinaagi sa pagsaksi sa mga nagunang kaliwatan nga nagmatinuod kanunay sa Dios. Kita gitawag usab sa pagmata la sa gugma sa Dios diha sa tanan natong pagsulti o pagbuhat. Diha sa tanan ng kabuhatan, Diha sa tanang klase nga relasyon, hinaot ang padayag sa gugma sa Dios. Sa Diyos ang himaya kay gugma siya kanato ihatag niya si Jesus ang ato nga silot ibayran niya magkakinabuhi kita sa dayon dahil kuntan si Jesus pagsidunggan siya
kalwasan nga himpi tungod sa dugo, isaad sa Dios sa mga magtuo, ang makasasala pasay luon niya, sa takna gayod na mo salig siya. Daygon ta si Jesus, pasidunggan siya. Daygon ta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Ang atong kalipay na akang Jesus, nga nagbuhat sa mga dagkong butang, apan ang kalipay tang pilit tupngan, mao ang pagbalik sa Ginoo ta. Daygon ta si Jesus, pasidunggan siya. Daygon ta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Mag-usa kita karon sa pag-ampo. Gamhanan nga Dios, salamat sa dakong mong gugma. Giyatiman mo kami kanunay. Adlaw-adlaw gihatagan mo kami sa mga panalangin. Sa kahimsog, sa panglawas, sa pagkaon, sa malipayon ug luwas nga pagpuyo tiwala sa daghang mga kanunayon nga nitumaw sa among palibot. Sa kanunay nasinati namo ang imong pagpanalipod ug pagtagad. Hinaoton ta nga ang imong kinabuhi magkapadayag sa mga kanunayong pagpasalamat tungod sa imong kaayo kanamo. Makinabuhi unta kami nga may pagkadait sa imong isikataw ug sa tanan mong kabuhatan. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Daygon ta si Jesus, pasidunggan siya. Daygon ta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Muduol kita uban sa pagsugid sa atong mga sala. Muduol kita sa Dios uban sa atong mga kahuyang ug dapiton ta nga siya magahikap kanato aron sa pagpalingkawas gikan sa pagkagapos sa sala. Magaampo kita nga lukuban kita sa kaluoy ug gugma sa Dios aron kita magahigugma sa uban sama sa atong manunubos nga si Hesukristo. Magampo kita sa hilom.
igsuon ni Jesucristo nga mao ang paghigugma sa usag-usa ug nga tagdon ang tanan ingon nga mga minahal nga igsuon diha ni Kristo. Magpabilin kita sa malungtaron nga gugma sa Dios. Hinaot nga ang gahom sa gugma ug ang kalipay niini mutuhop sa atong kasing-kasing ug kalag aron pag-andam kanato alang sa bag-ong pagtubo diha sa espiritu. Ug ingon nga pinasaylong katawan sa Dios, atong awiton ang pagkaanindot ba. Pagkanindot ba sa panaghiusa sa Dios nun nga gugma, wala na'y kahadlok bisan kabalaka kay kitang tanan usara. May higala ba ikaw nga mahal nga sama sa Ginoo Jesus, kung moabot ang kagulanan, pagalipayon ka. Pahiyom ka, mayong butag ka nimo, ipataas ang kamot sa Ginoo, lamano sa katupad mo, ug pahiyom ka. Malipayong adlaw nga Domingo kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Jesucristo. Karon nga Domingo atong isaulog ang ika-12 nga anibersaryo sa Feed My Lamb Ministry. Usa ka makahuluganon nga selebrasyon, di ba? Kay kun ang usa ka bata maabot na siyahang panatuigon nga 12, siya na mao ang mubarog sa iyahang pagtuo. Pasabot na siya sa iyahang existence, no? O siya na mismo ang musaad sa Ginoo diha sa pagpangalagad. So, usa ka malipayon nga kasaulugan sa iglesia sa Bradford nga ang Feed My Lamb Ministry miabot gid sa iyahang pagkahingkod. Kadusi anyos na ug nagpasalamat kita nga ang Dios nagatandog og mga katawhan na padayong nagasuporta sa atong mga kaigsuonan nga mga less privileged o padayon usab sila nga kabenepisyo sa at mga tabang ingon man pagdala usab kanila diha sa pulong sa Dios. Itong ipasalamatan ang ato ang Christian Witness and Service nga pastor, Reverend Esther Disingguran, na bisan siya walay bana, walay mga anak, apan daghan siya mga anak, no? Hatagan siya sa Ginoo og ministeryo diha sa pag-amuma niining mga kabataan diha sa kadalanan. So, malipay kita sa iyahang paningkamot nga before daw siya mo totally retired yun, no? Sa nagida siya 65, gusto niya nga atiman kini mga FML na ay somebody nga makapuli sa iyahang pag matuto, pag-amuma, pagpangga niini nga mga kabataan. O kabaluta nga dili gid ta ni ani pasagdan sa Ginoo na agi somebody, someone with a heart nga ipadala sa Dios. So happy 12th anniversary Feed My Lamb. Gani karon nga Domingo sila ang hatag og awit sa paghalad ingon man diha sa ato ang pasiunang awit. Padayon sa gihapon ang atong online worship sa na GCQ na ang Cebu City gumikan sa ato apang pangandam, no, nga gusto ta nga kung mag-resume na ang physical worship aduna gayud kitay sakto nga pagpangandam aron secured, aron safety ang katawhan na
sulod gawas sa iglesia sa Bradford. Atong ipasalamatan kanunay ang atong mga igsuon nga nagpaluyo gayud ining atong online worship, ilahang mga paghago, ilahang mga pagtukaw, labi na sa uploading, ay hinay kayo ang internet connection. Salamat sa Ginoo nga nagligon kanila, nag-sustain kanila nga nakalahutay gayud kita hangtod niining mga taknaa. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Nagpasalamat usab kita sa Dios sa mga pag-ampo nga iyahang gidungog nga kita ang atong mga igsuon nga nagka-positibo sa COVID virus apan naka-recover na. Nagpasalamat kami kaninyong tanan, luyog ka na mo diya sa pag-ampo sa itong mga kaigsuonan nga nasakit apan na recover na sa mga malatian. Walay ko ng Diyos na padayon gayon na ni Mati sa atong mga paghangin. O ato usab nga ilakip sa atong pag-ampo ang ato igsuon si Maria Fe Bardilas. Buot sa pamilya nga mas stable na ang iyang kahimtang aron ma-perform na ang surgery aron ma-relieve na gid siya sa sakit nga iyang gibati. So dalo na to sa pag-ampo na mahimong mapadali ang pera kaniya. O ato sab nga ilakip sa pag-ampo ang mga panginahanglanon sa panimalay na sangkap sa Dios ang panalapianon na bahin. O salamat usab sa tanan nga dahin gayud sa bahin sa Ginoo. Sa iyong ikapulo o uban pa nga manghalad pasalamat, timaan kini sa iyong dako nga gugma sa Dios o gugma diya sa iyang buluhaton. Kamu padayon ang iyang ministeryo pinaagi din ng iglesia. Kamu padayon nga sangkapan sa Dios sa iyong mga kinahanglan o mahimo kamo panalangin sa tanan. Ato usab nga gikalipay ang pag-greet sa atong mga birthday celebrators and wedding anniversary celebrators nining semana. Ang Dios padayon nga mag-bubo sa iyang grasya o panalangin sa iyong kinabuhi. Ato silang awitan. Malipayong adlaw nga pawmanimo, malipayon, malipayon, malipayon ikaw, ang Diyos manalangin, kanimo gihapon, tingadlaw mong nakawan, malipayon ikaw. Matamis ang gugmanila sa tanan nga panahon, alalomog sa karang ni Jesus sa tanan nga panahon. Ato karon nga iusahon atong muna og kasing-kasing diha sa pagtuol sa Dios atong dalhon ang atong mga concerns ingon nga katawhan sa Ginoo. Magampo kita mahigugmaon ug maluluyo na mga Dios sining atak na din kami nagakahiusa sa pagpasalamat kanimo. Malipayon ang among mga kasing-kasing O God sa pagpadangat sa among mga pagpasalamat diha sa imong trono sa kaluoy. Tungod kay ikaw ang matinumanod nga Dios diha sa imong mga saad kanamo. Ikaw wala pasagad sa imong mga katawhan, anaa kanunay nga sinati ang imong mga pagpakiguban, ang imuhang pagsangkap sa mga kinahanglan, ingon man sa imong paghatag usab og kaalam sa imong mga anak nga nagkinahanglan niini alang sa pagkinabuhi na may kahulugan, galang sa pagkinabuhi na magasunod gayud sa imong kasubukan. O Diyos, ini Domingo ang gisaulog ang anibersaryo sa Feed My Lamb Ministry.
nangamuyo kami sa imong padayon nga pag-sustain ining ministeryo sa imong iglesia. Padan ikaw nga pamuhat o magalihok diha sa kinabuhi sa Feed My Lamb. Nalanginan mo ang ilahang mga pamilya o Diyos nga padayon sila nga muila kanimo ingon nga maoy bantugan nga magbalantay sa ilang kinabuhi. Ug gigamit lang nimo ang iglesia diha sa pagpadangat sa imong mga pag-atiman kanila o sa mga paghigugma kanila. Hinaot pa o Diyos ang iglesia sa Bradford padayon nga magasuporta niini nga ministeryo ng katawhan na naa sa malisod nga kahimtang padayon nilang makita ang kaayo sa Ginoo. Padayon nila nga masinati ang gugma o pag-atiman sa Ginoo pinaagi sa imong iglesia. O Diyos, padayon ikaw nga ligon sa tanang sakop ni FML o hatagi sila sa maayo o maanindot gayud nga kaugmaon Ginoo. Sumala sa imong gisaa diha sa balaang kasulatan yang tanan na magtawag kanimo imo kayo ibagpon o hatagan nimo o pakitaon nimo sa makahibulungan nimong buhat o makasinati sa maayo nga kaugmaon. Diyos, nangamuyo usab kami alang kang Maria Fe Bardilas nga diha siyang kahimtang Ginoo naganto siya sa nga sakit sa matres o padayon ikaw nga magatabang kaniya Lord noon ta mas stable na ang yahang panglawas o Diyos nga pwede na siya pirahan as soon as possible. Naot pa nga diha sa imong mga paglihok mahimo gayud ini ban sa pagsalig usab sa tibok panimalay at kanila. Ngamuyo usab kami alang sa paglig-on sa mga pamilya ug sa paghatag nimo Ginoo sa ilang gikinahanglan labi na sa panalatianon nga aspeto. Ug Diyos, nangamuyo usab kami sa tanan nga nagahambin o mga balatian diya sila tagsa-tagsa ka panglawas. Sa kanunay o Diyos ang imong kaluoy, ang imong gahom mao'y masinati sa imong mga anak na nagkinahanglan sa imong kaayuhan. Ugod nga pinaagi sa mga katawhan nga nagatiman kanila, pinaagi usab sa pag-inom sa mga medisina, angko nila ang paspas nga kapasigulian sa maayong kahimtang silang panglawas. Ginoo, nangamuyo usab kami sa tibuok kahimtang sa among nasud o Dios. Bisan naman sa tibuok kalibutan, mapabilin ang pagsinati sa kahusay, sa kalinaw, kaliwala sa problema na ni sulpot o nasinati gayud sa mga katawhan. Padayon ang tanan magatawagan na kanimo, padayon nga magaila kanimo nga ikaw ang labing gamhanan madunay gahom sa pag-control sa tanang mga nahitabo sa among mga palibot karon. Diyos nga muyo kami na unta mahuman na ang gera sa pagpakigbatok nining sakit na makamatay, kagaw nga makamatay o Diyos. Tungod kay ang among ekonomiya na apektuhan gayud Ginoo. Daghan ang mga kinabuhi na huwagtangan sila makadasig o huwagtangan sila o mga kapanginabuhian tungod niini nga mga sakit. O Diyos, tabangi kami, kaluyi kami, ug luwasa kami. Padayon nimong tabangan usab o panalipdan ang mga frontliners nga padayon sila na nikamot sa pag-atiman sa tanan nga mga nagmasakiton. Dugot nga sila, padayon nga makasinat sa kaligwon, sa mga protection, lingod man, kanunay ang kalipay diha sa
benepisyo sa katawan, pagluwas sa mga kinabuhi Ginoo nga naa sa balay ng balanan. Panalangini ang pamilya o panalipdi silang tanan. O Diyos, ang imong usab ng mga anak na nagsaulog silang adlaw na tawhan, ingon man ang mga tiayon Ginoo nagsaulog silang kasumaran sa kamilyoon. Sa kanunay ang inyong pag-amuma, panalangin, maanagayod silang kinabuhi. Dayon sila o Diyos na magkinabuhi ingon nga imong mga anak na nagasunod gayon sa dalan sa pagkamataron. Mugangi pa ang mga katuigan, diya silang kinabuhi nga sila malipayon o masaligon diha kanimo pamilya. Ang iyong mga katawhan nga aduna usay mga paghangyo kanimo karon diha sa hilom ikaw o Dios ang manimati nining tanan. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Salikang Jesus, tanang adlaw. Salikang Jesus, tanang dapit. Tanang itugyan, o kaniya. Kung sa sulod mo, malipayon. 1 Peter 2:9. Apan kamong mga piniling katawhan, ang mga harianong pare, o ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitnitan ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. Standing on the promises of God, this is my standing, standing on the promises of God. Praise my Savior all the day long. This is my
gipaambit sa atong choir, di nagdasig sa matag usa kanato. Karon ang pagsaulog usab sa atong Feed My Lamb Kids sa ilang ika-12 ka tuig nga anniversary. Ang Feed My Lamb Kids nga atong gipasugdahan alang sa atong ministry sukad pa ni atong 2008 hangtod karon. Din padayon nagisuportahan sa atong mga kaigsuonan diha sa iglesia. Pasalamaton kita sa Feed My Lamb Kids nga naghatag usab sa halad sa pasiunang awit o sa offertory song nga ilang igahin taliwala sa pandemic karon nga naghatag kini og kalipay sa atong kasing-kasing sa pagpaminaw kanila at usab karon gisaulog kining adlaw alang sa bulan sa misyon. Bisan daghan sa atong mga kahadlukan niini nga higayon apan padayon kita nga nagasimba o nagaday kaniya. Mapasalamaton kita sa mga kabataan dinigahin sa ilahang higayon sa pagtudlo sa mga Feed My Lamb Youth o sa kids aron nga makapadayon sa pag-awit virtually diha o makapadayag sa ilahang talento sa paghalad sa ilang mga kaugalingon sa pagpasalamat. Mapasalamaton kita sa mga batan-on sa Feed My Lamb Ministry nga naggahin o naghatag gayud o higayon aron sa pag-practice sa mga kabataan. Ingon man sa ilang mga ginikanan nga mitabang aron sa pag-practice aron gayud makita ang ilang talento. Kita usab sa ulog niining mission man karon diin kita gitahasan sa pagsangyaw sa maayong balita o pagbuhat sa misyon. Ang atong teksto diha sa Exodus 19 hangtod Exodus 19:5 hangtod 8 nagapadayag nga kun ang Diyos nga iyang katawhan matinumanon sa iyahang sugo, mahimo kitang pinili nga katawhan. Mahimo usab kita nga nasod nga mulungtad o mualagad sa Diyos. Ug ang mga katawhan sa Israel nga midawat o bisaad sa pagtuman niini kini usab na pulong gipahinumduman ang mga katawhan sa atong panahon karon. Diha sa 1 Pedro 2:9 sa dihang ang katawhan niining higayuna nakasinati sa ilang kalisod tungod sa mga panglutos, sa mga kalisod sa kinabuhi, sa mga kahadlok, ipahinumduman sila sa sinulat ni Pedro ug alang usab kanato karon panahon niining pandemic. Kasinati usab kita kalisod, hadlok, balaka, apan gipahinumduman kita. Ingon nga magtutuo na kita mga pinili sa Dios. Kita piniling katawhan sa Dios alang sa pinasahi nga buluhaton. Mahimo kitang balaang naso o saad nga mutuman sa iyang sugo. Mutuman sa misyon nga gisanon kanato. Ang pangutana, unsa man ang atong misyon? Unsaon man nato pagtuman ang maong buluhaton? Una, ang misyon sa iglesia mao ang pagsangyaw sa madagayaong grasya ug gugma sa Dios, iyang katawhan sa pagpadayag sa kaayo kanato sa Dios. Iya kitang gitawag o gisugo nga alagad sa Dios. Ang pag-alagad sa Dios mao ang pagtuman sa iyang sugo. Sa matag usa kanato kita magmatinud-anon ug atong ipakita ang iyang kaayo pinaagi sa atong pagbuhat sa iyang sugo diha sa mga katawhan nga nagakinahanglan nga madasigon o mahigugmaon.
Unsa man ang atong misyon? Sa atong panahon niining panahon sa pandemic, diin kita nagatubang niining krisis sa COVID-19. Unsa kaha ang gibuhat sa Dios kanato? Ang mga katawhan nga anaa karon sa kahadlok kabalaka, nga anaa sa ilang mga panimalay, challenging kaayo apan malipay kita sa pagbuhat niini. Kung ang usa ka tawo nga atong maabot bisan sa pinakagamay nga gibuhat nato sa ministry, mahimo kining malipayon o mahimong madagayaon diha sa atong pagpangalaga. Usa sa atong kauban sa iglesia, usa sa atong beneficiary sa Feed My Lamb, di nagpadayag sa ilang mga pasalamat. Inaagi sa ilang representante nga maoy magahatag karon kanato og buhing testimonya alang sa pagpasalamat sa Ginoo sa kaayo sa Dios ay ilang nadawat bisan pa niining pandemic karon. Ingon man sa pagpasalamat sa scholarship nga ilang nadawat tungod sa kaayo sa mga tawo sa pagpadayag sa pagtuman sa sugo diha sa pagpangalaga. Atong paminawon ang testimony ni Vincent sa iyang pagpasalamat sa Diyos sa iyang kahimtang ug sa iyang nadawat panalangin. Yung buntag sa tanan. Ako diay si Vincent Carlo Bisañez, 23 anyos. Ako usa sa pinakauna nga miyembro sa Feed My Lamb Ministry. Kahinumdum pa ko ato nga pagagmay pa mi, diin paklunch pa gipanghatag sa una pero nagkadugay ilaming itabangan dili lang sa paghatag o pagkaon sa among panglawas, kundi apil pud ang pagkaon sa among mga kalak diin ilami gitabangan o gigaydan about sa pulong sa Ginoo. Karon usa ko ka scholar diri sa UCCP Bradford School nga nagkuha sa kursong Bachelor in Science in Social Work. Nga hangtod karon gitabangan gihapon mi sa simbahan o magpasalamaton gihapon ko sa ani nila pastor o sa simbahan kay hangtod karon maski naapay pandemic na giatubang sila pastor o ang ubang miyembro sa simbahan nagpabilin ni tabang og nisuporta gihapon namo o wala mi nila kalimtan. Maong ania ako karon para magpasalamat sa mga nihatag namo og hinabang para kami na ay makaon sa karon nga kalisod nga nasinati namo tungod aning pandemya. Ug kami nga mga first batch sa Feed My Lamb ni cooperate mi para ma-distribute sa among kasilinganan ug uban pang mga lumulupyo sa among dapit ug usa pa nagpasalamat ako sa tao nga ni-sponsor namo sa among pagskwela ni tabang namo para makabot namo ang among pangandoy. Daghang salamat kaninyong tanan ug mayong buntag. Nindot kayo palandungon ang kasinatian nga atong nabati diin gisaysay ang kalipay o pagpasalamat diin ilang nadawat tungod sa mga paningkamot sa pagtuman sa misyon diha sa atong iglesia. Mapasalamaton kita tungod kay ang Diyos sa kanunay nagdasig kanato sa pagpadayon sa misyon nga iyang gisangon sa matag usa kanato. Ang atong iglesia mao'y galamiton lamang aron makapadayon ang atong buluhaton, pagbuhat, pagtuman sa tahas nga gihatag kanato. Ungon man sa pagpadasig sa mga katawhan nga mo'y mutabang niini. Ang buhat 1:8 o 4:7 hangtod sa 10.
nagpadayag nga ang balaang espiritu mao gayud maoy maghatag kanato kadasig ug gahom aron nga makabuhat kita sa misyon nga gihatag kanato sa Dios. Ang mga kasinatian sa mga katawhan nga nakadawat sa mga panalangin usa lamang katimailhan nga ang Espiritu Santo nagalihok diha kaliwala sa atong kinabuhi. Ang Dios nagahatag kanato og kalikon, nagahatag kanato kadasig aron makapadayon kita sa atong mga buhaton. Ang buhat 1:8 nagapakita sa usa ka pagpamatuod nga ang buhat sa misyon walay boundaries, wala makapugong ug walay makababag. Kay kun ang balang espiritu na mao magdasig sa pagbuhat niini, wala gayoy makasanta bisan ang COVID-19 pa. Alang kanato ang pagtabang walay panahon o walay babag bisan unsa na atong dangatan. Ang mga lugar nga atong nakit-an nga nagkinahanglan diha sa atong pagtabang atong gikinahanglan tabangan. Atong pamalandungan ang isulat diha nga nagasimbolo sa usa ka pagpangalagad diha sa katawhan. Una, ang matag lugar nga atong nabasa diha sa Jerusalem, sa Judea ug Samaria nagahatag og simbolo diha sa pagpangalagad. Una, ang Jerusalem nagakahulugan nga ang atong pagpangalagad atong buhaton sa atong lokal nga katilingban diha sa atong mga panimalay, siyempre sa atong mga palibot, sa atong silinganan ug sa atong mga kauban sa panimalay o sa iglesia. Matud pa, charity, igan, at hope. Sumao ka na ang mutabang yun ta. Dili lamang sa kalagyo, kundi iha yun sa atong tungod sa ang atong tabangan. O ato kining gihimo diha sa pagtabang sa mga katawhan nga nagkinahanglan. Hatag kita og mga hinabang labi na ni atong pandemic, mga pagkaon, mga utanon, bugas, uban pa, uban sa pag-ampo. Sila padayon nga mahimong mahinso o padayon nga mga malig-on ang ilang panlawas aron makabatok ning pandemic nga niabot sa atong kapanimban. Ikaduha, ang Judea. Ang misyon atong ipaabot diha sa atong mga silinganang barangay, sa atong silinganang lungsod o sa atong silinganang syudad. Nato kining napaabot pinaagi sa mga katawhan nga nitabang nato ug ni duktong usab kanato aron nga mahimo kita kabahin sa mga buhaton nga ilang gihimo. Nakahinungdon ta diha nagpanghatag ni og mga utanon pinaagi sa mga katawhan sa lagyong mga lugar, sa mga region o sa mga laglaing mga NGO nga nitabang aron nga ang mga tawo nga mga less fortunate atong matabangan ang mga walay mga panimalay ug ang naglisod kayod sa ilang kahimtang. Ilabi na ang mga dumuduong, ang mga tawo nga walay kapaingnan sa ilang pagkinabuhi. Kinahanglan nga ato kining tabangan. Ikaduha, nagkinahanglan kita og tabang sa mga katawhan nga anaa naglibot kanato. Ang pagkakaambit sa usa sa atong Feed My Love youth, diin sila nahimong kabahin sa pag-apod-apod sa mga hinabang ngadto sa ilang kaugalingong barangay. Kini nakahatag og kalipay kanato. Kay sa una sila nga atong gitabangan karon ila na usad na bati ang gugma ug kadasig sa pagtabang.
Ikatulong nga bahin mao ang Samaria. Kini nagapasabot nga ang atong pagtabang sa mga tao dili lamang sa kadtong atong ganahan tabangan. Dili katong mga less fortunate nga tao kana yung wala na gyud sila di kinahan magamit kana mga tao nga nakita nato sa kadalanan. Imagine ko sa mga kabataan niadtong 12 ka tuig nga milabay nga di makita nato diha sa McDo ug sa Jollibee. Di na niya karon may nahimong kabahin sa atong ministeryo diha sa pagtabang sa nagkinahanglan usab sa atong katilingban. Unsa kaanindot sa panalangin sa Ginoo ug unsa kaanindot sa gugma sa Dios nga gihatag kanato. Ug kining mga tawhana mo'y mahimong buhing saksi ug mauna usab ang muhimong sa mga buluhaton ug mahimong living witness ngadto sa uban. Pagkamatuod nga ang pagtabang wala kini nagkinahanglan nga dato ta. Wala kini nagkinahanglan nga edukado kita. Wala kini nagkinahanglan nga naa kitay magamit. Kung dili atong ihalad ang atong mga kaugalingon alang sa pagpangalaga. Alang sa mga Feed My Love ministry nga ni karon, labi na sa mga batan-on nga nasdasig sa ilang paghimo sa pagpangalagad. Diin sa matag higayon na ako silang sangpiton aron sa pagtabang, sa pagpacking, sa pag-distribute o sa pagpanghatag ngadto sa mga katawhan. Andam sila nga muhalad sa ilang kinabuhi. Andam sila muhatag sa ilang panahon aron sila makatabang o makapadayag usab sa gugma sa Dios nga ilang nasinati sa ilang kinabuhi. Niadto ug hangtod kami. Ang atong kadasig sa pagpangalagad, sa pagpadayon sa misyon, atong kadayunon ug hagit alang kanato ilabi na sa mga Feed My Love nga nagapamati karon. Kamo adunay mga responsibilidad ug tahas sa pagpadayon sa advokasya sa atong pagtabang sa mga katawhan nga nagakinahanglan sa atong panahon. Tingali niini nga panahon kaanam ug katigulang ang atong mga kauban, mga pastor, mga membro sa iglesia mawala man sa atong mga kadasig o kusog apan ang atong padayon nga gugma sa pag-alagad hilaog o magasiga diha padayon sa inyong mga kasing-kasing. Hinaot na ang balaang espiritu maoy magagtiya o magahatag kaninyo o dahon aron nga kamo mahimong madasigon usab sa inyong pagpangalaga. Hagit alang sa tanan sa mga membro niini nga iglesia sa pagpadayon sa atong misyon, sa pagpadayon sa atong ministry, diha sa pagpangita sa mga katawhan nga mas nagkinahanglan sa atong panahon. Daghan ang mga tawo ug ang mga kabataan nga nagakinahanglan sa gugma sa Dios. Kita kabahin sa pagmugna sa usa ka balaanong nasod aron sa pagbuhat sa pagtuman sa taha sa pagpangalagad. Ang atong saligan nga ang Dios magahatag kanatong dahon pinaagi sa balaang espiritu nga maoy mag-uban kanato niining pag-atubang nato sa laing hagit sa buhat sa misyon, sa pagsangyaw sa iyang gugma o kaayo. Atong pangutan-on karon ang atong mga kaugalingon sa atong pagtapos ni atong pagpamalanggo. Andam ba kita sa pagdawat sa tahas diha sa pagpadayag sa gugma sa Dios o sa kadagaya sa iyang grasya sa pagpakig-ambit niini ngadto sa uban, sa pagpadayon
sa pag-atubang sa lain na usab nga hagit sa kinabuhi. Hinaot nga kita kanunay magmaisugon o magmalahutayon sa pagdawat sa maong hagit sa buhat. Dili lamang sa atong duol, kundi sa tibuok kanasuran. Kita kabahin ug sakop sa usa ka balaanong nasod nga maoy atong gihimo o gitabangan sa pagmuna. Gikan dinhi ni atong iglesia sa Bradford ngadto sa Faith My Love Ministry ug sa mga kabataan nga karon atong kabahin sa pagbuhat sa programa ug sa tibuok nga mga sakop sa iglesia ug sa mga magtutuo. Hinaot nga ang Dios kanunay magauban kanato ug magagiya sa atong pagpadayon sa mga buhat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga pinili kita sa Diyos ingon sa unang bunga sa kaluwasan. Pinaagi sa panalangin sa Espiritu ug pinaagi sa atong pagtuo sa kamatuoran sa Dios. Magahin kita og gasa gikan sa nahingapin nga panalangin nga atong naangkon. Atong hinumdumon ang atong kaugalingong kinabuhi mao'y gasa sa Dios nga angay ipakigambit sa tibuok kalibutan. Pasindunggan ta karon ang Dios pinaagi sa mga gasa nga atong giandam alang sa iglesia. Usahon nato karon ang atong mga huna-huna o kasing-kasing diha sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Among Ginoo nga puno sa gugma o puno sa kaluoy ug nga maoy naghatag kanamo sa among mga panginahanglanon matagutlo sa among kinabuhi. Aniya ang among mga kinabuhi amo na usab na ihalad diha kanimo alang sa imong pagpanalangin. Itugot o Dios nga kami magkinabuhi ingon nga panalangin nganhi sa among kaugalingon, sa among pamilya, ingon man sa among mga kaigsuonan. Aniya usab ang mga gigahin namo nga mga tipik sa mga grasya nga imong gihatag, tipik sa mga panalangin nga imong gibukbo nganhi kanamo. Panalangini kini o Ginoo aron mahimo nga galamiton alang sa pagpatunhay gayod sa katukuran sa imong gingharian dinhi sa among taliwala. Kini ang among pag-ampo sa imong ngalan o Hesukristo. Amen. Do you see these children on the streets? Have you walked the pavements where they sleep? Do you feel their hands when you give them arms? Did you ever give them bread to eat? Have you seen their homes washed by the flood?
be brave, fight for their rights, give them back their honor and their pride. Please do not be blind and just leave them behind, to struggle in darkness or give them empty promises. We are all God's children, we are all the same. He is calling us by name to help the poor and lame, and learn what life is really for. It's to know and love and serve the Lord. It's to know and love and serve the Lord. It's to know and love and serve the atong nasod na kinahanglan sa katawhan nga moalagad, magatugyan sa kinabuhi alang sa kalipay sa uban. Atong buligan ang pagkaput sa gitinguha, sa katilingban kay kapuputon sa Dios Amahan. Ang pangandoy sa katilingban, ang kalinaw ug ang kahusay, ang katulid sa kinabuhi o pagkamatarong pagpuyo. Atong buligan ang pagkabot sa gitinguha, sa katilingban kay kapuputon sa Dios Amahan. Ang mga pangulo mo bati, punta sa pangandoy paghandom, sa katawhan nga nagpaabot, nga unta mailang kabuhong. Atong buligan ang pagkabot sa gitinguha, sa katilingban kay kapuputon sa Dios Amahan. O mga igsuon tapunon, hiusahon ang panlimbasog, nga maangkon ang kaluwasan, gikan sa kapitos kakapos. Atong buligan ang pagkabot sa gitinguha, sa katilingban kay kapuputon sa Dios Amahan. Kinahanglan atong tabangan, pagpauswag sa kahintangan, ang dinaog-daog sa
nasod, matagamtam nilang kasayon. Atong bulikan ang pagkabot sa kitinguha, sa katilingban kay kabubuton sa Diyos Amahan. Magampo kita. Among gipasalamatan o Ginoo ang imong gugma nga kanamo nga among makita diha sa ministry sa Feed My Lamb Children. Among nakita o Ginoo ang milagro sa imong gugma diha sa ilang kinabuhi nga nagatunhay gayud sila pinaagi sa imuhang pagsangkap sa ilang panginahanglan, sa imong paghatag kanila og kalig-on sa panglawas matag adlaw, ug ingon man paghatag og malantip nga kaisipan ug ang pagtapos nila sa ilahang mga pagtungha. Salamat Ginoo nga daghana ug kanila ang nakahuman gayud sa ilang pag-eskwela ug nagtinguha nga makatabang usab sa uban nga mga kabataan nga nagsulod kanila. Ginoo panalangini ang ilang mga kinabuhi. Salamat kaayo sa imong kaayo dinhi sa mga kabataan. Salamat usab sa mga sakop niini nga iglesia nga naghuna-huna gayud alang sa kaayuhan sa Feed My Lamb Ministry. Nagampo kami nga ikaw padayon gayud nga magapanalangin kanila aron sila usab mulambo ingon nga panalangin ngadto sa uban. Among gitugyan kanimo ang among mga kinabuhi, ilabi na sa among pag-atubang sa bag-o na usab nga semana sa among kinabuhi. Nagasalig kami o Ginoo nga ingon nga kami imong mga pinili nga nasod, pinili nga katawhan, magpadayon kami sa pagsangyaw gayod sa imong katingalahang buhat. Ug hinaot o Ginoo nga ikaw magapalambo gayod sa among mga paningkamot, magapalambo gayod sa mga negosyo nga gipatigayon sa imong mga anak, magpalambo usab sa mga pag-eskwela sa imong mga kabataan, ug ingon man magkapalambo kanamo diha sa among kadugtungan sa usag-usa. Aron nga ang imong gugma padayon gayod nga musalanap sa tibuok nga kalibutan. Kay kini among giampo sa imong ngalan o Hesukristo. Amen. Ug karon mga igsuon, mga hinigugma ni Hesukristo, gipili kamo aron manlakaw ug magasangyaw sa gugma sa Dios. Ipakita ang gugma sa paglaom, kalipay, kalinaw, kaangayan ngadto sa tanan nga imong mahimamat. Hinaot nga ang kalinaw sa Ginoo magauban kaninyong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 God loves a cheerful giver. For your tithes, offerings, and pledges, you may do a bank deposit or an online bank transfer through these accounts. BPI, account name, UCCP Bradford, account number 130-340-7932. For PNB, account name, UCCP Bradford, account number 301-270-005-400. And for our PNB dollar account name, UCCP Bradford, account number 301-260-052-308.
God bless you for your generosity.